Hello guys. So karon na video guys atong tan-awon kung unsaon pagpaak sa leopard ang isa ka wild boar. So mga wild animals na sila na dili na to pwede maduulan. Tanan makita ani na mga pananap na duol sila, ilaha yun yung biktimahon, ilaha yung kaunon. So tara guys atong tan-awon kung makabuhi pa ba jud ning wild boar. So grabe gud ang gihimo sa leopard sa wild boar. Murag nakalak ng babaan. Murag di naman din siya kabuhi. Mo ay makita na sa dalan. Sampito na lang yun nato siguro ang tanan masampit. Salamat sa pagtanaw sa akong video. Amping mo dira pirmi. Bye bye.